Usa ka bag-ong nanganak ang apil sa duha ka natala nga bag-ong COVID-19 cases sa lalawigan sa Bohol. Ang mga nagpositibo sa PCR test tagalungsod sa Talibon ug taga Bien Unido. Ang duha ka mga pasyente walay travel history o mga produkto sa contact tracing. Sa report sa DOH, ilang nakuha ang sakit gumikan sa community transmission. Ang taga Talibon gi-admit sa Garcia Memorial Provincial Hospital niadtong Hulyo 27. Samtang ang taga Bien Unido nagpositibo human nanganak sa Don Emilio del Valle Memorial Hospital sa lungsod sa Ubay niadtong Hulyo 27. Wa madetalye kung ang masuso positibo basab o dili. Gipahigayon na sa mga otoridad ang contact tracing. Para yung panawagan sa mga otoridad ang kanunay nga pagsulob og face mask o physical distancing kung anaa sa pampublikong lugar. As of August 2, dunay 89 ka confirmed COVID-19 cases sa lalawigan sa Bohol, kung diin 27 niini ang active cases. Ang recoveries ug upat sab ang namatay.